lungsod ng kalibutan. Ikalawa na tansaan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong gandang panginabuhinan. Aba na doon suliran, magaling mo mapasan na ikaw na. Nagkinahanglan kag katabang na sa pagsulpad ni Kini. Nagkinahanglan kag kahayag na magulandag sa mga unaw. Huwag tungod ni Kini, natawag kini nga itong tulangin na nagulugan. Kini ang Radyo mo, nationwide. Maayong adlaw kanibutong ura, kung kabugada Lord is Libres sa Rosaroso. Ingon man sa tanan nagpaminaw karon. Kaugalan ko sa nga nga Rogelio. 66 anyos ang panidaro. Niya magpuyo sa apuyong grete. Kining akong suliran, punto medikal. Kung gano'n ninyong isabtan, isay-say ko kaninyo ang mga pagkitang. Usa akong ka-tricycle driver sa batan kung ako. Hantod sa nagpangidaron ako o 58 anyos. Sa maong trabaho, ako ba kay kung kainit sa adlaw. Sa ako o sa uban pa. Kuya. Ay, salamat. Pwede pamuhi na gano'n. Magpapamatahiro na kita. Magpapamatahiro na kita. Ma'am, mayo nga po. Payo nga ba siya? Rogelio. Pamalaki ka mamatay rin kahapon. Oo, wabi daw, ma'am. Ay, di sumat mo ng pamanhog sa kong tigil. Makinigwa, ma'am. Uy, hindi ka ba? Masarap yung cycle ka. Ambot pa, ma'am, eh. Tanawin mo lang malag. Wag-wa lang. Ay, pamasabi magkupag. Wasap magbuwan. Pero kibati ko ang grabe. Kay paminbot, ma'am. Manbot ka ilaw. Yan sakit na ilibok. Mga kung musukol na gani, ma'am, ay pastilan. Di ko ka-drive. Pahuway na lang sa, no, kaidalan ka naman ko. Si Mabay, kung mapahuway ko, mamitaw, kita may pupugit ako. Pupuriman ko, ma'am. Kung dili ko mukha ka, ay di sa ko makatuka. Mao nga, bisan kung may kibate, pugso lang kitang lawa sa pagkayon, ayaw lang mabuhi. Kapag sila nga mo, pag ipanungot na. Naman yung palit na nagang kumatang kapag ka. Oo, tubo niya siya. Ay, abi ko di mo ba? Ay, mulay akong ihampas ni ma'am. Kaya sa akin na muna panilya. Usahay saan ba? Ladas lupi. O sige na nung, nalga na. Ayun na lang kung paglaing pasahero. Pasyawang pa na lang ka. Ha? Ano ba? May pick-upon na, ma'am. Uy, pero matutas puti ka. May paliton pa. Palitan ka ka o kapasya ang tiit sa ba't. Radyo mo? Kini, sigaw ang generation mo. Nagsugo kining gibate kung pagmamanong sa wako din. Tuman ako na stroke. Tungod din. Wala di ko makadrive pa sa akong tricycle. Kaya nagkagrabe man ang gibate kung pamanipon sa akong din. Mag-isip naman gani ko sa paglakaw kung hindi ko magkabi kong sumod. Kaya matagkil ko niya. Kumusta naman ka, Rogelio? Uy, dapat nakapakonsultan ka, doktor? Nagkapakonsulta naman. Nan, basta mo ka na hinunggan na magsige magbanod na imong tiil. Huwag sila isulti na ako. Pero, pinisundahan ko vitamin B1, B6 o B12. Ano ko magawa ang pagpamanpot sa akong din? Papansa pa ba eh? Daghan naman lang kung natutumar sa maong vitamin. Maong lang ihapon. Bawa, tinay ka maud yun. Nanong di man ka mo sa laing doktor, ha? Kaingon pa bitaw nila, pauyon-uyon, magkuno na.
Di ay ba? Sige. Suwayan kong pagkunsul sa laing doktor. Basi na tuod o makahigom na ni kung siyang giningan kong sakit. Apan ang problema, kinsang sabay akong masanglit na makauban ako. Mahal man daw kung lakaw nga ako ng usya. Kaya di mo kasalikan din akong mga lagay. Nahadlo ko nga, basi kong mapikil niya ko sa akong paglakaw niya matumba ko. Delikado na kayo. Na, kung mauna imong problema, bahin mo bukan na itaka. Ay, ayaw ulit. Maikog na ni mo magahasol na ni mo inya. Sabi niya, Rogelio, maikukot na doon sa kabaya. Malikot ka. Natural lang na magpakabana ko nimo. Kanya ka nas amtaman lakaw. Dok, ukon sa may imong finding sining akong sakit. Wala man yung kaso, no? Buha ka lang sa vitamins. Doktor, daga naman kung natumar ng mga vitamin B1, B6, o B12. Hindi ba? Kanya, layo ka ba? Wala lagi daw, Dok. Inong damadali, dali ako karon. Ini yung resipta ko ni mo, may tumara, ha? Mas mayo ni kaysa pang tumari. Sige. Papalito ko kini, Dok. Ay, nauunta nga maayo na yung ko ini. Meron yung tampal, oh. Sigurot na lang na palit ang nasi mo resita. Mayo yun. Ang dara sa nihibilin sa imong kwarta. Mauna lang eh. Oo, mauna lang na. Tanawang resibo, oh. Kung pila ang tanan akong nabayran. Uy. Mas mahal pa rin yung mga vitamins. Kaya una na kong itumar. Sa ato pa, mas epektibo na tingalin eh. Maayo utag makaayo na ninako na. Gusto ko nga magkalakaw nagbalik na dili maggamit pagsungkod. Manghinaot lang ta. Abakan sa itong paghampong. Hinaot nga pinaagian, ha. Malagsi ka na pag-usap. Maugi ka na ang akong dakong tinguha iniigayuna. Kinining akong pangidanon-galon. Pakit kayo nga maglisod ko sa paglihok. Kaya wagod ko gisaligan na magkatiman ako. Mating ko, makahasol ko ninyo eh, lisod na. Naibaw ko nga busy sa businad lang ninyo yung bukato. Rogelio, eh. Ba't aragon ng pagsigil na mong kaiko? Matabang magamit ang laing pao, kadugo pa yili. Taon sa kabaya. Basta ha, mauni ibutang kanunay si mong huna-huna. Kung magkinahanglan ka gani na mong panabang, ayaw pa sobihin ang kaiko. Sampin. Hangtod karon, padayon akong nag-antos nining akong sakit. May nagsulti ka na ako nga tingali ko pas mo sa kusog ang imong galing pagsikiupan o tining akong wangdiin. Kaysa akong pag-ride sa tricycle, mabasa sa uwan ang akong wangdiin. Maughan na siya kung mahinitan kini sa adlaw o maanginan. Unaan pa nga init ang makina sa motor. Ang ako mga pangutana maukiling mo sunod. Unang pangutana, kung sa may maayo kong buhaton ang mawa na kinipagsigi o paminhon o pamikong sa akong wangtiil. Katuguan ba kininggingon ng paso sa kusog? Kanang madangdang sa init, unya masubhan og tubig. Kalaghan mga unaabdi buwan, samtang na masahiro sa motor doktora. O nadangdang sa kainit sa makina ang akong tiil o mabasa sa uwan. Ikaduhang pangutana, kinahanglan ba nga x-rayhan kining akong wang tiil aron makita kung naunsa ang akong mga ugat. Nagtuo man ko
Nga dili normal ang sirkulasyon sa akong dugo sa wa akong tiil. Mao nga banhod kini. Ikatulong pangutana. Human ko na stroke. Pero binang banhod ang paminaw sa akong uo. Kunya na ay murag magpitik-pitik. Nga ano man kini. Katapusang pangutana. Doktora, mahimo ba nga muanha ko kanimo sa Cebu? Gustong ta ko nga ikaw yun ang mutambal ka na ako. Magpakonsulta unta ko nimo doktora kung mahimo. Pero nahibaw ko nga busy ka. Sultihi lang ko kung unsa mo yung adlaw ang kumiti ka. Baliw, tabangi o tambagi. Dagang salamat. Kini ang akong suliran. Rogelio. Mga igsoon atong sawan ang sugilano ni Rogelio, 66 anyos, o litaw, taga Abuyog, Southern Leyte. Maying hapon Abuyog, Southern Leyte, kang Rogelio, ang atong sender karong adlawan. Apan sa dili pa, karon Rogelio, Abuyog, Southern Leyte. Nagtrabaho ikaw isip tricycle driver. One, init, abo, kada adlaw. Imong gisugakod ang maong panginabuhi kay maoy imong tinubdan sa tanan nimong panginahanglan. Hangtod nagsugod ang imong tuo nga tiil pagbanhod. Na-stroke ra ba ikaw? Ambot unsang tuiga? Ambot unsang idara? Na-stroke ikaw. Tungod sa banhod sa imong tiil, kini imong wa nga tiil, ang unang doktor mahatag kanimong vitamin B1, B6, B12. Wala mo salir. Karon dili na ka makalakaw kung wa kay sungkod. Nangonsulta na sa kaglaing doktor. Gihatagan ikaw neurontin. Walay salir. Kada gabi manghapas ka gas, lana, lubi, apan nag-anam gayod ug kabanhod ang imong wa nga tiil. Kay balon ti Rogelio, dili kani bahin og bitamina, side effect kani sa imong stroke. Ang imong stroke karon bilang may na ug miabot na ngadto sa imong tiil. Busa kining imong wa nga tiil banhod. Side effect kani sa imong stroke. Bisag unsaon paghatag og vitamin dili na mosaler. Chronic na kining karaan na kining paralysis sa imong tiil. Pasiuna kana nga lakbit sa isay. Bisag unsa pa ihakpas anak ni Rogelio, di gad mosaler. Ang gikinahanglan ni Rogelio, PT physiotherapy. Kay doon na karay mga bagong mugna nga makina nga gitawag og PT physiotherapy. Pangutana. Doktora, tinuod ba nga pas mo sa kusog kini? Kay adlaw o gabi, uwan og init, nag-drive ako tricycle. Ang makina, mudangdang sa akong tiil, mukalit pag uwan, mabasa kini. Uwan init na ang akong mga lawas na uwanan og nainitan. Ang tubag dili na pas mo sa kusog, Rogelio. Side effect ka na sa imong stroke. Ang naangol Rogelio sa utok. Ang imong utok pagka-stroke nimo na ay blood clot diha sa right side sa imong utok. Kung doon ay blood clot sa right side sa utok, ang left side na tiil maoy masugama sa paralysis. Ikaduhang pangutanan, tinuod ba sa doktora nga nagkinahanglan akong x-ray aron makita ko no ang naangol nga nerve sa akong left nga tiil. Kay banhod naman kini karon pag-ayo. Ang tubag, dili x-ray, MRI sa utok, dili x-ray sa tiil, dili x-ray sa kamot, dili x-ray sa lawas, x-ray sa utok. O ang x-ray sa utok karon gitawag nag-MRI. Nganong x-ray sa utok man ang atong gikinahanglan? Pangitaon man ang blood clot sa utok. Og sure ko nga ang blood clot sa utok naa sa right side sa utok. Kay ang left side man nga tiil mo oy na-paralyze karon. Kumon gayud kani nga sugilanon og naa sa among mga libro nga mga doktor. Kung naay blood clot sa right side of the brain, the left side sa tiil mo'y maangol. Kung ang blood clot naa sa left side sa utok, ang right side nga tiil mo'y maangol. Kana ang chronology sa brain damage. Brain damage man in taon ni Rogelio, di man in taon ni Pasmo sa kusog, katulong pangutana. Doktora, human sa akong stroke, pirmi ng banhod akong ulo. Murag pitik-pitik sud sa akong ulo. Ang tubag, Rogelio, kanang pitik-pitik sud sa imong ulo, mao na ang blood clot. Ngano mo pitik man, masango man ang blood clot sa sirkulasyon. Kay ang atong utok nagtuyok ang sirkulasyon sa dugo matag minuto, matag segundo. Inikabot sa dugo sa blood clot mo sango. Inigsango mo nang gupitik. Naa diha sa nagpitik ang blood clot kasadugayng panahon imong gihambin human sa imong stroke. Katapusang pangutanan, pwede pa doktora mga sulta ko nimo diya sa Cebu City o sa mga adlaw na aka. Rogelio,
dako kaya ka ng imong sakit, kay stroke ka na. Espesyalista ko sa sakit sa babae, dili sa stroke. Ug moari ka na ko, uway kapuslanan, kay di man ako makatabang nimo sa imong sakit. Pero makamao ko mo refer nimo sa doktor nga angay nimong adtuon. Kanang imong sakit, dugay na ning imong stroke. Wa nimo tagda, wa ka mangonsultag doktor. Busa ang blood clot nga naa sa imong utok, nahinog na kana karon ug mituskig na kana karon, lisod na kana hilison. Akong pamahayag, medical yun. Kining imong kahimtang, Rogelio, side effect kani sa imong stroke. Human sa stroke, wa ka magpagam og doktor nga magmonitor nimo. Kay kung nagpagam pa kag doktor nga nagmonitor nimo, iya masugyutan nga pa MRI aron makit-an ang blood clot ug mahilis ang blood clot sa labing dali nga panahon. Kay kung palabyon ang panahon human sa blood clot, inigtikig sa blood clot, permanent damage na kana. Apasumpay na kung pamahayag sa stroke ugod mga igsuon, manakom ang mga blood supply parong sa utok. Tungod kay manakom ang mga blood supply parong sa utok, masugamak gayud ang pasyente sa blood clot. Kay muhunong man ang sirkulasyon, inighunong sa sirkulasyon, muklat ang dugo, inigklat sa dugo, mo na tinubdan sa brain damage. Inikamugna sa brain damage, mo na tinubdan sa pagkaangol sa mga unod sa tao. Apasumpay na kong pamahayag, kung giatiman pa kining panahona sa pagka-stroke nimo, makit-an nga sa imong utok tua ang right-sided blood clot. Inikakita sa doktor sa right-sided blood clot, hatagan gilayon ikaw tambal paghili sa blood clot. Dan, dili may tabo kanang imong wa nga tiil nga maangol. Ikaduha, kining CT scan dili na kaayo karon makatabang sa mga katauhan nga dunay stroke. Post-stroke patients cannot be helped by CT scan. Ang MRI gayud ang angay buhaton. Kung ang blood clot makadamay o makalangoy na sa utok 5 to 10 years, lisod na kana tambalan. Ug ang damage siyang matigil o kamot permanente na kana. Apasumpay pangutana ug apasumpay pamahayag sa edad nga 66 years old, mingsugod nagkaging ang imong mga blood vessel. Maglisod na ang doktor. Pag utiot sa iyang mga tambal, paghili sa blood clot nga naa sa right side sa imong utok. Apasumpay pamahayag, kung ang stroke pasagdan, irreversible na ang damage. Kung sa may meaning sa irreversible, permanente na ang damage. Katapusan, ang imong bugtong paglaom, Rogelio, piti. Kung sa may kapuslanan sa physiotherapy, 1. Mupanganga sa blood vessel parong sa utok. 2. Mupaluag sa agianan sa blood supply parong sa utok. 3. Mupumintok ang imong piningunod sa naangol nga tiil. Murag mulig-on ang imong pamarog ug panglakaw. Ug dunay uban gyud nga maulian ang paglakaw. Apan magtimpang-timpang ka na gyud, Rogelio, kay gipasagdan nimo kini sa dugay nga panahon. Mga igsoon, salamat sa pagtubay sa tulumanon hangtod sa sunod sibilanon dinhi gyapon sa Kini, Akong Suliran, gikan sa RMN Cebu Station DYHP Tatak RMN. Daghang salamat.